presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Mayong adlaw na tong tanan. Yan, salamat sa Ginoo sa lahi na sad nga pribilehiyo na gihatag niya nato. Din kita maka tuon ug makabasa na sad siyang pulong. Natunta nga kani nga time ato ning gamiton para mo-focus ta sa pulong sa Ginoo kaniya. Ato sang iset aside atong ipa-adaplin sa mga butang atong gikabisihan or atong mga gipangbuhat dira no. Ato ni hatag ang time para sa ato ang Ginoo, focus ta sa iya. So kung may mga Biblia palagog abli dito sa Salmo o dito sa Psalms, magbasa gyapon ko in English, ato ra gyapon i-translate in Cebuano. Sa bag-o di ay nga nagtan-aw karon, kami with the Living Christian Church na tulo ka service nga gi-provide na Chinese, na English ug na Cebuano. Kani ang Cebuano, so pagpili lang mo dira sa ato ang mga videos dira sa YouTube kung asay mas prefer ninyo tan-awon, whether sa Cebuano ba, English ba, or Chinese. And I hope nga itong pagpaminaw karon gamiton sa Ginoo, pinagi siyang balang Espiritu Santo. Mapunon ta siyang pulong ug usbon ta niya nga kana nga paagi mahimayan nato siya sa ato mga gagmay nga kinabuhi. So akong gingon ganina ato ta sa Psalms or sa Salmo 23 or 23. Kani nga verse very familiar kaayo siya, pero ako nagatuo nga daghan tag makutlo, daghan tag mga makatunan paani nga ngani nga passage. Ginapunta nga kung unsa may ganahan, may tabo or ipadungog sa Ginoo or mensahe nga gihatag sa Ginoo sa ato karon ato itang isud sa tong kasing-kasing o sa hunahuna, dili nato palapson sa pampikas nga dunggan. So again, akong basahon diri sa Salmo 1 kutob sa 6. Pero ari ra ta mag-focus sa 1, 2 ug 3.
basin sa sunod no ato ning tanaw ng 4, 5 ug 6. But karon adlaw 1, 2 ug 3 ang ato ang fokusan. So Salmo 23. Basahon ako in international version, New International Version or NIV. So kung sa Cebuano pwede na sa datoran ni translate niyo. So gingon diri sa Psalm 23 1 to 6. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for his name's sake. Even though I walk through the valley of the darkness, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Before ito mapadayan, mag-ampo sa ta. Labing gamhanan nagdalaygo na mga Diyos. Salamat kayo Ginoo sa lahi na sad nga oportunidad nga migatag ka namo. Diin kami makatuon sa imong pulong. Nga kung giampo Ginoo nga imong itugot imong balang Espiritu Santo mo'y bagalihok sa mga kinabuhi karon. Asa man mi naglingkod sa lingkuranan sa couch, sa naghigda ba mi sa bed, samtang naminaw sa video, but I pray Lord nga di na malimit, nagtuo mi nga imong gahom walay limit Ginoo. So nagtuo mi Lord nga maka usab ug maka bag-o ang imong gahom kung asa man mi naminaw nimo karon Ginoo, whether naba mi sa Cebu, naba mi sa Philippines or laing nasod Ginoo. Not a Lord, gamiton nimo nga platforma kaning YouTube nga video Ginoo nga maga-bless sa mga katawhan ug magausab og kinabuhi na nangapagi Lord, mahimaya ka. Lord, wala mi galaing tumong kundili paghimaya lamang sa imong buhi nga ngalan. So Lord, akong giampo samtang kami nagtuon sa imong pulong, magatuon sa imong pulong karon adlaw Ginoo, hinata Ginoo nga ikaw ang gihapon ang mahimaya Ginoo. Way lain kundi ikaw lamang. So Lord, among ibalik dira tanan dungog himaya sa ngalan lamang sa imong bugtong nga anak nga si Jesucristo. Amen ug amen. Again, may mga adlaw natong tanan. May gabi, may buntag, or may unto. Depende noon sa orasa mo nagtanaw or unsa mo orasa nagtanaw sa YouTube karon. So, atong gibasa ganina sa Salmo 1 kutob sa 6. Pero, sa akong gingon pa no nga very common kaayo siya nga verse. Na daghanatag na kagian ni daghanatag kung nagdako ta sa simbahan, bisan pagkagamay pa nato no sa memory verse kanni jud memorization gid nito mo kanani. But again, karon atong tan-awon ang pulong sa Ginoo no in a lahi nga anggulo or lahi nga angle ang gihatag. So gingon sa sugod pa lang ningon si David ang gasuwat ani nga salmo, ingon siya, "The Lord is my shepherd and I lack nothing. He makes me lie down in green pastures." So green pastures no kay muna siya yung comfort sa mga sheep. So, sa pag-ingon ni David nga, "The Lord is my shepherd," pasabot niya, iyang gikonsidera ang ihang kaugalingon nga murag sheep. Nga nung mumay nasuot ni David. Kay sa atong nahibawan, sa background lang ni David, usa siya kakarne, magbalantay sa mga sheep, no? So, munang ang iyang pagsuwat, no, inanang apaagi. Para mo makita dire nga si David, instead of nagbalantay siya sa mga karnero or sa mga sheep, siya mismo yang gi-consider yang self nga sheep. Pag ingon niya nga, "The Lord is my shepherd." So unsa man ang both ipasabot ni David pag ingon niya nga, "The Lord is my shepherd." So daghan siya mga gipang ingon. Kung ingon siya, "Ang Lord ang akong magbalantay," kung ako ang sheep, ang Ginoo ako magbalantay, ingon siya, una iyang gingon nga, "I lack nothing." Wala ko nagkulang, no? So, usa sa trabaho sa mga karnero or sa mga tagbantay sa mga sheep, no? Kay ang pag-provide sa mga sheep, iyang dalon didto sa asa dapit sila makakaon og daghan mo na ang gitawag nilang green pasture, pasabot daghan mabusog ang sheep dira. Ingon siya, "Makes me lie down on green pasture." So pasabot abunda ang gihatag matud pa ni David ang sa Ginoo sa iyaha. So when sa pag-ingon ni David nga, "Ako ang Ginoo, ako ang tigbalantay, ako ang sheep, ako ang iyang gibantayan," ingon siya, "I lack nothing, wa ko nagkulang." So kaning sa ato
as an pag-relate sa ato karon. Usahay manggod. Moingon ta nga Ginoo ato ang provider, siya ang ato ang gamhanan nga Ginoo nga may maghatag na tanan. Pero usahay din nato mabantayan. Mo ni ang ato ang usa nga makatunan karon nga when we said nga mosalig ta sa Ginoo nga siya maga-provide, ang Ginoo maga-provide gyud. Ug walay pagkuwang sakto gyud. Pero usahay man gud ang ato ang paglantaw or sa ato ang ato ang gitawag natong paglantaw lahi sa plano or paglantaw sa Ginoo sa ato ang sa atong gikinahanglan. For example, mayon ta nga, Lord, nanginahanglan ko og refrigerator kay para makastak og pagkaon, magluto nako. Or Lord, nanginahanglan ko TV para makatanaw ko YouTube video sa TLCC sa mga wali or matanaw ko Netflix or mga inana matanaw ko ang probinsyano Channel 3 or unsa ba na natay mga gipanghuna-huna nga mga butang nga tan-aw na to mo na yung mga gikinahanglan na to mo na yung makasatisfy na to na kung motor kinahanglan ko mo sweldo og 15,000 kada buwan or 20,000 kada buwan kailangan kini kana pero atuan na no atuan ang paglantaw atuan ang tan-aw na to kung naata ni mga butanga okay na or sakto na. Pero sa dihang ningon si David nga the Lord is my shepherd, pag-ingon niya siya ang sheep, usa lang ang nasud sa kuna-huna sa itong pagbasa o atong makatunan karon ngadto. Ang sheep ba moingon ba siya sa karnero nga dal ako diri kay mas daghang pagkaon diri, ari ko diri kay bawo ko mas safe ko diri, di ba dili? Usa sa trabaho sa tigbalantay sa mga sheep kay i-secure ang lugar nga safe, walay lion or walay mukaon mga wolf or fox nga makaon sa sheep or nana. Og usa pod ana ang pag-provide niya kung asa dapit niya pakanon. Pero usa sa characteristic or usa ka binuhatan sa usa ka sheep kay mukaon ra gina kaon unya wala sila magkuan bisag asa. So una ang kaning mga karniro sa una tagbantay na sila murag staff nga murag nagporma og ana murag curve kay mo nila ikuhit sa mga kuan, like for example maglakaw na ng mga sheep dito na nadyo mo saag mo kuhit murag kita ba usahay na mo saag sa tong kinabuhi kuhiton din ta na. So pag ingon ni David, pag ingon niya nga the Lord is my shepherd, ang Ginoo akong tigbalantay, kumbaga iyang gisalig tanan kay ang Ginoo kay bawo asa ko niya dalon. Pag ingon pa lang niya nga I lack nothing, wala ko nagkulang. So sa akong gingon ganina nga namatay mga gipanghon nga kinahanglan ko ani panay nanay na mo sigurong nay time nga ma-disappoint na or mag-uol or nay may tabo nga di maayo sa ato kay nag-expect man ta ani mga butanga unya lahi man ang plano sa Ginoo. So sa dihang moingon ta no sama ni David, the Lord is my shepherd, siya ang tigbalantay nato. Kita ang sheep, siya ang tigbalantay. Ang atong trabaho is musalig kung asa ta niya dalon. Musalig kung unsa ang iyang ganahan, kung asa ta niya ibutang. Og diha makaingon ta I lack nothing naman. Kay kung mutuo ta nga ang Ginoo ang provider sa tanan, siya ang tag-iya sa tanan, diba? Sayon na kay para niya mo-provide sa ato. Pero ang kulang lang gud usahay nato kay wala ta kuwang ta sa pagsalig. So sama unta ni David no kita nga sama ni David moingon ta nga ang Ginoo atong tigbalantay and we consider ourselves as mga sheep. Pasabot isalig nato tanan sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan mo na ta I lack nothing. He makes me lie down in green pasture bisag unsa. He leads me beside quiet waters and he refreshes me my soul. Sa verse 2, he makes me lie down in green pasture and sa 3 siya, he leads me beside quiet waters. He refreshes my soul and he guides me along the right path for his name's sake. So ang Ginoo ang nag-guide sa ato para sa iyang for his name's sake. So ang challenge nato karon no kay consider nato atong mga self nga helpless. Kay kung tanaw na to usa ka sheep no kung sama ni David, helpless nag atang ragid or naghuwat ragid ang mga sheep
nga tabangan sa kanila kung matagak siya, kung may mga wolf di man naka-fight back, kung may mga lion, may mga wolf. So helpless. So i-consider na to una atong self helpless. Gikinahanglan na to ang tabang sa Ginoo. Gikinahanglan na to ang Ginoo nga mo'y ato ang provider. Kaya usahay magod kuwang ang atong mga gikinahanglan nga naman. So sa dihang moingon tang ang Ginoo atong provider, atong isalig kaniya tanan atong mga gikinahanglan. Kung unsa ang iyang ang iyang kabubuton sa itong kinabuhi atong tumanon. Sa kung gingon ganina no mo say mga tanga Lord, ginahanglan ko aning mga butanga. What if di ka providean sa Ginoo nang ano man kay kung nay ref, nay TV, additional na sa kuryente, mangita na mangay na sa gang Lord, tagay ko ginana. So magtaas kayo. So ang buhaton na lang to, wa mo kumingon nga di na ta mulong og mga butanga. Pero ang ato lang ang point lang is musalig ta sa Ginoo sa iyang gipang provide sa ato. Nga siya maka-provide nga di ta magkulang sama sa pag-ingon ni David, I lack nothing. So to, una i-consider na tong self nga sheep sama ni David, helpless, kinahanglan gina to ang Ginoo. Wa tay mabuhat kung wala ang Ginoo. Same sa ato bisan sa kaluwasan, no. Karon sa mga naminaw og wala pa kay wala sa Ginoo, kita naningkamot ta sa atong mga kinabuhi nga maluwas ta, pero bisag unsa to paningkamot makasala magyapon ta, okay bawta nga ang sala, no, ang kabayaran kamatayon. So gikinahanglan gihapon nato nga nay muluwas nato, og mao na si Jesus Christ sa dihang nagpakamatay siya ngadto sa cross, giluwas ta niya, pakamatay siya ngadto sa cross ug giluwas ta niya. Kumbaga helpless ta, sama ra gyapon ani, helpless, wa tay buhat bisag unsa tong buhaton. So nang gikinahanglan gid ta og nay someone nga muluwas na to, og nuwa na si Jesus Christ sa dihang nagpakamatay siya sa cross. So again, consider ourselves nga helpless. Unya, consider nga si God ang Ginoo. When we said siya nga atong shepherd, siya mo provide sa tanan. When we say provide sa ato ang mga gikinahanglan, we lack nothing. Lahi ang ato ang mga gusto ha, itong gingon ako ba, itong TV, mga nana, pero sa ato mga gikinahanglan. So bali, karon, pangutan-on ti ka. So kad sa imo ang pagkinabuhian ng kalibutan na, pila na ka years ka kinabuhian ng kalibutan na. Asa naman kakaron, di ba? Di ba ni survive ramang gid gihapon ka na daghanatag nagian COVID or mga inana mga experience, pero kung kita na ako galingon bitan no survive gid ko. Usa ra gina nagpasabot nga ang Ginoo wa gyud kung nang Ginoo wa gid ta nagkulang. Sakto ra gyud ang iyang hatag kanato. Usay sobra pa gani, pero more than enough gyud. Labi na gyud kung naa nato ang Ginoo. So to consider atong self nga helpless sama sa mga sheep, sama sa pag-ingon ni David. Niya Ginoo ang ato ang provider, dapat mo saling taniya. Bisan sa atong mga kinabuhi, atong saligan, ang ato ang Ginoo kay siya may magabalantay nato. So kung kani nga mga kamatura atong may bawan, usa lang nagpasabot nga at peace ta mo na maka gitong gingon, He made me lie down in green pasture, at peace ta, di ta mabalaka. So sa dihang mabalaka ta or natay mga problema, kuno na lang gyud nga Ginoo mo'y nagbantay nato. O dili ta magkulang sa iya. Inaoton ta no sa ato ang pulong karong kabuntagon nga natin nakatunan ug atong apply sa tong kinabuhi. Unsa man mga butang nga imong gikalbalak-an karon? Hunahuna nga ang Ginoo mo'y imong tigbalantay. I-consider mo self bisag unsa naka-helpless, pero ang Ginoo nagbantay nato ug siya may nag-provide nato. Ato lang ginang isalig ang tanan diha sa Ginoo. Magampo ta. Naging labing kang hanag dalaygon ng mga Dios. Salamat kay Ginoo sa imong pulong nga napahinumdum ka namo Ginoo nga ikaw among tigbalantay. Nga wa mi magkuwang samang ni David Ginoo. Sakto ra or enough or more than enough ang imong gi-provide diri kanamo. Lord, among gi-consider among kaugalingon sa mga David nga mga sheep. Na kung wala ka, lisod kayo Ginoo. Pataka lang miglakaw, pataka lang kami gagi. Need you me your guidance, Lord. So akong giampo Ginoo nga giyahi mi Lord sa mga kinabuhi. Kay wala mi kay bawo Ginoo sa mong buhaton. Helpless mi Ginoo. So ginahanglan mi nimo. Kung giampo bisan ka Lord sa ka mga tao nga wa pa nakaila diha kanimo kung giampo Ginoo. Naminaw sa niyang pulong. Nata Lord nga karon nga gayon ilang andawaton mahimo nilang Ginoo og magluluwas og mosunod diha nimo hantod sa imong pagbalik Ginoo. So salamat kay sa imong pulong Ginoo nata Lord nga among mga katunan Lord amo ni apply sa imong kinabuhi. Hinauta Lord nga mahimaya ka sa mutag sa tagsang kinabuhi. Kini tanan og gipangigpasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.
Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma, O Jesus.